nga dire. Ako si Juan. Rapulo na jud. Sa Apollo pa jud. Dugay na gunangandoy mapabilang sa ilang tapok. Ha? Ang pangutana kung si Kinlord mo sugot. Di pa battle ra ka dire kay nag-hairstyles iyang buhok. Mapabilang sa ilang tapok, may tahion imuhang bakbawan. Feeling yarn, kung ikay mapabilang sa ilang tapok, ikaw ay natapok nga walay bilang. Yung sa'y tuon mo, makabattle ka dire, dumuduong nakalargo. Nagsuntuyon tikagpakyo. Bugoon na nga tao, gukkoon hasta lambo, suyupon ana anso, sungugon ra nag-anbo, labaw na dire kay dugmukon kag pulbusod kay sunugon ka sa payro. Kaya unsay masulti ninyo ani nga kontra? Ikaw unsa? O di ba tungod sa imong pagka-choker o timuhos to'y maistorya? Gatiguang nga, malimot na, galisod na, maglibog pa. Kay minus ka sa memorya, hindi ra nimo makalimtan, mapildig balik sa akua. Kala sila tanan makabaw, nga di na ka makabaws, naku pisti. Mala Lawrence, o AGC, kay kaduaan, ti ka og pilde. Suwat daw, naku kay Easy. Bay, si ka permente. O murag Lawrence, kay ako ang unexpected nga mag-jump. O nya na nako, tiwason, kay naapa ako'y tiwasong, tulo ka buok, hindi hon dinhi.